Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi, ikinatong tanan, kumusta? Adlaw dahil kanong Sabado, no, pizza 20 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon dahil no, na sila ang sugilano no, sa mga aso ni Kuya Gulyat, o kadili pa din no, sa tao tayo ko sa tanan no, nga nagsunod ang dramaha. O ilabi na sa oban ang kipang upload no, salamat kayo sa pagsubaybay, mga ka-followers no, mga ka-listeners, bay no. Ang sugilanon day ka no, bahay kini sa usa ka bata noong tiguwang. O bani ko sa paminaw no, para atong masayran kung unsa sugilanon ang nga drama no. Sa mga aso ni Kuya Gulyat, pasensya kayo nga wag na siya gamay no, mga ka-followers, wala na siya medyo kompleto. Pasensya kayo, mga ka-listeners no, bay no. Ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang bata noong tiguwang. Hi, ako si Romy. Apo ni Lolo Miroy. Hello, ako sa si Jara. May mo kong mamisita ni mo niyang gabi, Jara. Rumi. Mamisita ko ni mo, ha? Wa magkay masok ko. Wa pa magkakayuyab, Jara. Wa makoy uyab. Wa pa masag ko mag-apil-apil anak good, Rumi. Payo noon. Pero si Nanay Guada, kinalang mahibaw siyang daan kung may mamisita na ako. Gusto ka? Ako'y manangid ni ng gwada. Nga mamisita ko ni mo niyang gabi, eh. Ha, Jara? Kinsa ang tawhana? Kinsa ang tawhana gusto makikiribal ako? Ang imong kwilip. Kinsa? Kinsa? Ako may kasukano ni mo. Ikaw mo din. Kung sige, di nga lang Rumi, sige. Niya apo ko nang miroy. Usa? Ori! Agwapo naman tawahan na eh. Kupon? Oo, may pamurma, mistiso. Ya, chicks boy kay pamurma. Sa Yaman. tanaw. Pero yung baos patos ay. Liwat ni Ricky Gars. Liwat, diba? Yars? Oo, Pero may bagong sapatos. pero mga baos patos. Mapahon. Mistiso, chicks boy. Oo. Daghang umangkon. Sige. Baya, natingali sponsor na. Nagagawa sa naso tingali. Sponsor. Magbibaw na. Aw, basin mo, sponsor. Dili ko makatugot. Nga malupigan ko sa lain. Ako lang si Jara. Ikaw diskarte, jigir. Lagi, Ano lagi. mo, Jara? Gani. Gusto kong mailhan ka ng apo ni atong tiguang Miroy. Kanang Rumi. Ikaw na ang gingon ni Lolo Miroy? Nga iyang suod kayo nga amigo bay? Bay. Badong akong pangan. Romy Deco. Pwede ka sulti ni Lolo Miroy sa iyang mga plano nga mularga bay badong? Wa yun. Nakalitan mo gani ko nga, ikaw na may unang sultin ako nga, wa din he. Mo lagi, pero sagdi lang. Magkami ko lang gapon ta bay. Oo. Wa problema na. Kay isa kong tanaw, magkasinabot kita kay mamaong kagbatasan sa imong lulumiroy. Bay Rumi. Kining layo pa yato ba? Unsa man na bay? Kini ako straight to the point gigo. No? Nakagusto kong Jara? Tawa mo ka. Parehas mo sa imong apuhan bay? Kay kantos na yung miroy. Ibog kitong Jara. Uy, mau ba? Uy! Pero, halayo kay tinuod kay tiguang man to. Ikaw ang dako og puruhan kay kaedad naman mo bay. Pulos pa tanong niya. Gwapos kay ka. Gwapuha yun. Mau ba? Stiso. Mau ba? Uy! Lolo ni Mas Miroy? Katoy lolo ni mo? Tiguang mo to! Ay, Diyos pan pa kyat. Pero may, kung sa'yo problema bay? Aha. Waman bay badong? Lagi. Abi na huwag na sa ka. Sus. So man, nangumo mangga. Wa. Yan. Kining bay. Kuyogi niya ko ha. Mamisita kong Jara. Oo! Sugot ikaw bay, Rumi! Gikamit yun sa salbayis na akta ang nakawat niyang gahom gikan sa kingarian natong mga duwindi. Usik-usik ka lang yun niya.
Hinaot na akong makabaos niya gimit nga ta. Human niya pamatyang akong mga parinti nga mga gawindi o gilugan o gahom. Nakakamay na lang ang gahom niya gimit nga ta. Mahal nga rin na batiday. Maurot ang iyang gahom tungod sa wa niya kontrol sa pagkamit ini. Og nianaw niyang ikayo na makikarong ka kaniya dito sa kalibutan sa mga mortal. Karon pa lang gani. Gikahinaman ko nang moabot ang maong higayon. Gwapo lagi ng apo ni Nay Miroy, no, Badong? Oo, oy. Gwapo, oy. Kita niya na sa akong paan na. Sangit niya na nako ba? Oy. Naa naman siya nagustuhan lang lang. Ha? Kinsa man? Siyempre. Ang gwapa o cute si Jara. Unsa? Si Jara? O lagi, si Jara. Ibog isang Jara, eh. Kay wa pa man ko siya kakita sa akong paag koy. Ah, sa imong paangak kagiron lang lang. Hila may! Kara sa gada! Ayagyog padaan ng lang lang, Bayrumi. Di na may tabo, bay Badong. Kay si Jara lang ako nagustuhan, ug dili ka na siya. Ah, ako bito sa sultihan ba na? Asik, sukuan niya. Suku kayo. Suko kayo? Dili siya mo tipo sa babae nga akong seryosohan bay. Dili sila lang. Hala! Aroy, Baywa palibak. hala. Ni apaingon sa inyo lang lang. Dali sa sud bay. Ug siredig dali ang gate. Ayo! Romy! Abli ko, oy! Migo na ba kayo mix sa imong lolo Miroy na? Romy, oy! Tuso na diri ba? Ay, sa mukha kong Bayrumi, oy, lang lang. Buwa siya panahon ni mo. Hatagin na lang kong kwarta, be! Palit kong milk tea! To na bay? Ah, oo. Tanabay. Tuan na. Dali kinakabiya sa may gate. Human ako. Gitunol ang gipangayo niyang kwarta para palit ko ito niyag milk tea. Sa mo kabayhana bay. Hasol, Mulang. mo focus lang kung Jara bay. Sultihan natin kahanga. Karibal ni mo ang ginganlan og jigger. Di lang gid ko magpaila nga nakaila kong chiker. Aw, para nako. Mas uyon kung mamisita sa akong anak si Romy kay kang Jigger nga puno sa hambog ang pagkatao. Oh, masuko yan na si Jigger nang. Sorry na lang siya kay igor akong nagsultis tinuod tamilok. Yawa ni style ay. Ay, mo na'y akong style. Pamina mo, sulti ko ha. Sultihan na ko si Bayrumi Bayin, ani. Nang goda. Oh. Sopa kong Noy Meroy kay tiguang na. Pero uyon kong Romy kay silarang idara ni Jara. Nanay Guada ba? Tingali ko magkagubot silang Jigger o kanang Romy nga apo ni Noy Miroy. Katungod ko ang mupili kon si kinsa ang angay lalaki para ni mo Jara. Nay, Ganahag katong habugirong Jigger. dili. Kanang Romy mo'y atong kilatison og maayo. Ilaha siya pag-ayo kay bisag nakaila na kay tang Noy Meroy, apan bag-ong saltaaning atong lugar kanang Romy nga iyang apo. Nanay Guada. Hagimit! Hamigit! Hamigit! Hagimit! Amigo ko agta! Unsa imong tuyo? Jara, Miroy na kong migo. kining doon ako'y pangutanan nimo. Hangtod-hangtod na ba kining akong pagkabatanon? Ha, migo? Ha? Di na ba ko mabalik ini sa akong naandang pamayhon nga tiguang? Oh, paminaw, paminaw. Gi, Samtang may gahom pa ako, migo. Magpabilin kang batanon. ay. Unyag, wa na sadya kay gahom. Unsa may mahitabo na ko, ha? Migo, hagimit? Oh, mabalik yun ka sa imong pagkatiguang
amigo kong Miroy. Uy, di haradayon niyang laay. Ayaw lang kabala ka, amigo. Ay, Kay way makabuntog sa akong gahom. Bisan pag ang mga engkanto o mga diwindi. sige. Lauman ko ka na, migo hagimit. Kaya di na ko gusto nga may balik pa ko sa akong pagkatiguang, uy. Ay lagi, migo. Ako kanang isaan ni mo. Awa na pildi na kasapo ni Miroy. Sige, Ako'y tao nga dili makamaumudaw itong kapilihan. Kamantay ka na. Pekitik. Yung mag-iaway ka, ha? Jigir? Kung mahimo. Ganong dili. Boy na. Oh, ako ko'y labot na, ha? Oh, di mo kumitang samok yun. Talawan, madi ka. Tamilok. Sugag nga, tamilok. Talawan, de. Te, mga Jigir, akong kaisog, alang na sa akong kagulingon. Dili para sa bang tao. Amigo magata. Oo, kay Miguel ta. Pero, di sa mahimong mapapriso lang yun ko, tulog alang ni mo. Usa! Ayong gabi nang gwada. May gabi nang. Uy, may gabi isad ni mo, Rumi. May gabi niya ng... Bi'i po di mo badong. Dali dayon mo. Jara! Di si Rumi ay. kining- Nabisita ni mo. Kining nang. Oh. Ate tingalig na tuog na si Jara nang maikog ta. Ay, uwa pa manggod. Sa'yo pa kaayo ron, uy. Si Nanay Guada sad pa. Ganahan jud siya anang Rumi, oy, nga apo ni Noy Miroy. Bisag dili pa jud ko gusto anang Tara. uyab-uyab. Gawas una gari, oy. At tubangan is Rumi kay maikog ta. O, lagi, Nay! Naana! Migo. Migo. Kumusta ng pagpamisita ni mong gabi sa imong chicks? Migo na ko Miroy nga bata noon. Migo, nihahay ko pero kalipay ni. Ako lang gibali. Palibaw man ko. Okay gid kay Migo. Hay. Migo gimit. Okay gid kayo amigo kong agta. Nalipay Oh. kayo ko para di mo, Migo. Salamat kay Migo. Thank you, thank you. Nagbaos lang ko sa akong utang kabubuton ni mo, uy. Sa imong paghatag na kong Pinoy-anan. Oh, kana gyud una adyo na. Bitaw wagi ko magdaho Migo Nga ikaw di ay makahatag na ko kaning makatabang na ko ba aron nga matuman ang dugay ko nakainggi pangandoy nga mahibalik sa kong kabatanon Migo. Salamat kay Migo ha. Tunay gud ta, Oh, Migo. Uy, damay sakyanan nga ni Hunong sa tungod aning bay. Kisa magkahana. Nanay Guada! Nay! Nakasakyan na ni Jigger. Uy, adlawan pang dako, mamisita na siya. Nasuya nga nakapamisita ni mo dinis Rome. Hala, Nay, ha? Tingali og masuko na siya. Ayaw kahadlok. Ni atas atong kaugalingon. Ako'y atubang anak niya Jara. Nanay Guada. Siya ang mianhi sa ato, busa siya ang angay nga mahadlok og dili kita Jara. Unsay akong ikaalagad ni mo, Jigger? Nasuroy ka man lagi dinis amo, ha? Niko, aron singon. May baw. May baw mo nga. Kaya mga kamantay mo ng action ko kabugnaw. Pero lagot kiko. Lagot ko na guna. Kamantay ka na. Adi ay. Oh, lagot ko eh. Kay gado magkudong galagot mga Jigger. Tungod kay katong apo ni Noy Miroy. Maoy imong gipaboran. Dili ako. Dili ako. Jigger, siyempre nga nihatag ko niya og pabor kay mas una man siyang nananghid nga mamisita. Ay, so, iba na, katarungan lang ka na, nang Miroy. Ya, nang Miroy na mahinoon. Ang ligas akong dila. Ba mo? Pasensya na, nang kwada. Usahay malipat mo kita. Pero tungod sa kong kalagot mo ng... Koy karahong panglibutan dako. Nganong magbuot masag kuno ka o kinsay among padayon sa bahay aron mamisita ang Jara. Ay, wa mo ko magbuot, God.
Nalain lang ko nang nalain ba? Kabantay ka ng nahiubos ba? Ana, mo na siya. Jigger! Si Jigger, nasakay siya og balik siya sa kinan. Usa kay tuyo ang tawana nga ni anhi magina siya sa amo. Tuwa na siya. Si nanay gud no, wadyo ko makasabot ang niya oy. Wa siya makauyo na Jigger para nako. Pero nakagusto siyang Rumi. Kabasta na lang nisulpot pagkalit. Human kalit nga nilarga ang iyang apuhan nga si Noy Miroy. O niya, Nay. Unsa man ko ni tuyo at tantuhan, ha? Ay da, di anhi ko do siya aron kung mahibaw nga naglagot siya. Ha? Mao ba, Nay? Nasuko tungod kay kadto kunong apo ni Noy Meroy mo ay imong gipaboran og dili siya. Na, magbuot man day siya, uy. Mao lagi nga akong gitubagsan. Gitubag na ko syempre. Nihatag ko ni Romy og pabor kay mas una maning nananghid nga mamisita. Nay, ako ra ba no? Wa pa gyud ko'y pilion bisan asa nilang duha. Kay wa pa gyud ko'y planong musod anang uyab-uyab. Agay. Usa ba ka dyan tumboy ka? Dili ko tumboy, Nay, uy. Dili, uy. Wa pa lang kita moabot sa kung hunang-hunang butangan, Nay. Unsa may imong una-una ron, ha? Dako kang puruhan ni Jara o wa gyud, ha? Bay Romy? Bay Badong, murag hapit na. Mula sa dugay pa. Samtang suryahay. Wa bay klaro ani niya. Lagi. Tungod kay unpredictable sa kung tanaw si Jara. Bay, minaw ha? Ayaw palupig ni Jigger. Mas ikaw yung gitagan og pabori ng gwada. Nga mo'y magkapambisita siyang anak. Gani. O bitaw, kabantay ko na. Kabantay ka? Oo, kabantay ko. Oh, kitang duha, kabantay. Mga ay kabalakan ako. Kaysa akong ka-chicks boy, wa pagikusukad ka ng bastira o babay. Tana! Bastid. Tana! Nakaram nila! Kumbate! Kumbati general. Nakalimot naman ko sa kuan ini pagka chicks killer. Katubang pang chicks killer na ko nga mobs kan ato ba. Limot naman ko. Karon kulhano naman kay ko eh. Labi na gyud kung na ako sa tubangan ni Jara. Ay. Murag natay naman gyud ko. Dili na mao nga ako mga moves para sa mga babae. Ilabi na gyud ang mga pagpahimutang nako sa akong mga diskarte. Ho! Unsa naman sab ang tuyo ni mo nako, Migo Miroy? Matay buha nga. Migo, tayan naman ko. Gitayan naman ko, Migo, hagimit nga agta na ko, amigo. Ba? Unya, unsay ako mahimo, anak? Kana bang, pwede ba nga kining gamitan nimo sa kining gahom aron nga mapukaw ang naikatulog ko na unta nga karisma sa mga chicks? Uy! Hala! Tiyaman, Hasta ka ng bahina? Magsalig yapon ka na ako, anak, nga gamitan na itong gahom? unta lagi. Kana kung mahimo. Muhangyo lang ta ko ba? Uy, baya! Tiyaman, Patudlo sa mga expert, uy! Siya, rugo kay kailan niya nga expert na kayo bahin, anak! oh naaman. Tulo man nagani na sila nga niya din nga pulos expert sa kuan pang chicks bahin ana. Naaramonday na. Patudlo anak nila, Migo Miroy. Dili ta mag-usik sa akong gahom. Oy, mao ba day migo hagimit na kong agta amigo? Kabangag sa ilong inigo di ay. Oh, Migo. Mahurot niya ning akong gahom. Unsa na malang unyay gamito na ko. Nahala oy. Patudlo na lang ko sa kong mga amigo eksperto kay ako murag natay anagi ko eh. Balik lang ka sa imong pagkatiguang nga Miroy Taroy, uy! Di ko eh. Di ko. Mas nakauyon kay ko sa kong pagkako karon. Isip, rooming nga apo ni Lolo Miroy Taroy. Nakaanam na og kanipis ang gahom sa akta nga si Hakimit. Nakabantay ka? Panggiitang barangan nga tuwindi? Oh, mahal kong Rayna badiday sa mga duwinde. Ipadayon ang pagmonitor niya dito karon sa kalibutan sa mga mortal. Oh, mahal nga Rayna.
niya ba, Diday? Hindi kapupos na niya sa iyang kahom. May balik na sab sa normal ang tanan. Pagkalaot. Kung mailawom na niya sa atong kustodiya ang agda nga si Hagimit, ang kahom nga giusikan niya alang sa ikala nining kalibutanon, maanaw usab ug may balik sa normal ang tanan. Sinay miroy pa, sa among kasuod no, wagit mo sulti nga na di siya apo nga gwapog romantiko. Mao ba? So, kayo mo og sa kong Lolo Miroy? Oh, kaayo! Kusog manggay kay tumangusi sa kong paa. Mao ba? Uy. Oh, maayo man kay to siya anagod. Lagi, oy. Kanang kusi pa nga dang pakitoy-kitoy studlo ba? Gilo ka lagi? Pero may di kang paldo sa kong Lolo Miroy. Lo, di man good. Di ra ba to daw ang akong apuhan? Labi nag babae nga sinaw og paa? Labi nag magpurol? Romy, sad, oy. Bangag sa ilong. Ganahan sa denas siya sa akong paa. Paako na unti karon? Ikaw ba? Chicks boy, kit kay ka, oy. Ay naunsa. Tinadahi din na, Bayrumi. Ay, di lang ko baybadong ay. Sus, oy. Di makapares lulo ni Mumiroy nga. Mubirig din ba sa chicks? Lolo, Miroy man to. Nya, ako Romy man ko. Ang dugong chicks boy di ay, na ana dugo-dugo mo gina. Oh, naglatay man sa imong kagatan. Sam ka, oy. Lami lagi yung tagay tiradahan na lang, pero maguba sa nang giyampingan akong imahe nga to ni Jara. Aw, o, sabdi ay, no? Mana? Nahigog man ba akong Jara bay? Mhm. O nga dili ko gusto nga maguba ang iyang pag-ila sa akong pagkatao. Correct. May tama ka. Maong basta kagusto ko ni Anang Romy kumparar ni Antong Jigger. Tungod kay gawas ka gwapo, maayo niya mong liwat. Sigurado pag yun ang mahayag mong kaugmaon tungod sa mga kayutaan ni Noy Miroy nga iyang apuhan. Nanay Gwada. Ay, oy, kaayuhan ni mo mo'y akong gilantaw, Jara. Nay, wa palagi ko'y planoan ng mga butanga. Ay, naunsa. Oy, 20 anyos na kakapin. Kanusa pa ba na kabusod og relasyon? Ay da, moabot raw niya na, uy, pero dili pa karon, Nay. Jara! Hapit na! Chutay na lang kit kaayo ang kuwang ug magsadya na unya ang kaigsuuna natong mga duwende magkiitan nga barangan. Ang dimungkog nga gimit. Limitado na lang kayo ang iyang gahom. Dili na madukay ug watubang na siya sa karma nga naghuwat unya kaniya. Andam na kayo kung mangulo sa pagsikop unya sa salbahis nga agta. Mahal na rin na patiday sa mga duwende. Andam na sa ganyiganting kawa nga punon unya sa latik ug adto unya siya itambok silbing silot sa iyang kalampingasan. Unsay toyo naman ako, Jara? Dili ko mo to nga nilarga og layo si Noy Miroy, Badong. Unsa? Nagduda ko sa pagkatao ni Ana nagpaila nga iyang apo. Unsay ngan? Nagduda ka sa pagkatao ni Bayrumi nga. Gwapo mistiso? Badong, tanawan ako ng duha ka awom ni Romy. Kanang naas iyang nga aping. Kaya nga naman di ay. Di ba? Parehas yun sa awom ni Noy Miroy. Hala! Tuo di ay da?
Klaro lang kay nang iyaha kaysa kang ni Miroy kay kuyot na betog panit si ni Miroy kay tiguang na. Jara. Unsam day naak karon si mong huna-huna. Bahin ang Bayrumi. O sawa na din hinga si Noy Miroy, ha? Noy Miroy Taroy? Nagduda ko nga naa siya abyan nga dili ingon nato og gamhanan badong. Jara! Maong tabangi ko badong. Magsusi ta sa hilong bahin ini. Hala, uy! Kahiobsam sa tag-amigo ni Jara, uy! Ay nalang ko na kuna-una badong. Jara! Dako gyud akong pagtuo nga kanang Rumi mausad na si Noy Miroy nga nibalik sa iyang pagkabatan-on. Hilob na Jara, oy. Kahum-kahum si mo kabuang. Anara ni mo, dili ka mo tuon ako, nay. Kadako na ni mo babae, mutuo paghihapon ka ng binata nga mga sukilanon. Basta, kay magsusig ko sa hilom anang bahina, nanay gwada. Di ka ba ikog ni Rumi? Nay, angay lang nga dili dayon ta musalig, uy. Kay kaugmaon na ako mo'y nakataya, kung itugyan ko kaniya ang akong gugma. Hilob, oy, Jara. Huh, kalkan si Oroy na ako, no? Kung ka ng Rumi, maorsada na si Noy Miroy nga nibalik sa pagkabatan-on. Uy. Kahiubsan ka ba ya og tao, Jara? Way pagbasol nga mag-una, nay. Maong karon pa lang gani, magsusi na kundaan. Kaya kisay na sayod, nga si Rumi, usad ikabatan-on nga tiguang. Jara? Ay, gwada. Psst! Hoy! Pag matao na, gwada kay magsulti ta. Uy. Matao na. Ay. Daywadig. Gwada. Ayaw og itugyan sa kaalautan ang akong gwapang apo nga si Jara. Uod sa'y buot ni bugi pasapot na iwanig. Ayaw idodo. Si Jara ni anang gingan lanog Rome. Ay, patay na magkanaywaning. Busa bahin mo ba? Padayo na lang sa imong panaw kay ako rin lang ibahala sa akong anak. Psst! Wada! Kung gusto ka hala, ikay pakigminyo ni anang tawhana. Danaywaning. Kanyang panagway karon ni anang batanong nagpaila nga Rome. Maugod ka na ang panagway ka ni Adto. Ni Miroy Taroy nga akong ex. Ay, mao panay? Susiha kining bahina. Kay tibuok yun ang akong pagtuo nga si Miroy ni balik siya pagkabatanon. Og duray gamahan ng abiyan nga maoy nagtabang kaniya. Sige, bye. Oy, dawa na siya. Kalit ka nahanaw sa akong pananaw ang kalagsa na matay na nakong inahan. Ay, managsama sila si Jara o gituhuan bahin kang Rumi. O saman, Tamilog. O saman. Uyab di ba sila si Jara o gatong Rumi? Nga apo ni Noy Miroy Taroy? I don't know. Bitaw, I don't ambot ay. know, ha? Okay, balita ba yan na anawin, Jingil? Di ko makatugot. Kalupigan lang og dili taga dinhi. Di ko makatugot, ana. Nindot ka pagi, Jingil ay. Hindot ka ni. Kaya ko, tambag lang niya. Kung dawaton rin mo. Dawaton maayog, di, mahimo ni. Awan sa mana? Pan, ikaw ba? Kaya wala kay paglaom ni Jara, no? Katong Rumi lang mo ipanguyabi. Bugag sa ino! Niyabag ka na! Ha, Tamilog? Dili. Pag akong punto ba, Jingil, ba ni? Ako magkauyab doon niya mo itong tawhan na. Sigurado nang di siya padayon o panguyab ni Jara. Hilom, Tamilog, hilom! Okay ba? Way ayo ka ng tambag mo! Kabantay ka na! Way ayo! Miroy! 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 Umbu ko na. Umbu ko. Noon sa balik kami ko. Miroy! Murag nagluya man ka. Ay, gisubawan ko, uy. Nagkahinay ng akong gahom. Hinay na akong pawir. Ayag binuang niya, God. Ha?
Nya, maunsa naman din akong pagkabatanon ron. Ayaw ka bala ka ni Ana. Samtang may gahumpak umigo, magpabilin kang batanon hangtod sa hangtod. Bantay bitaw. Na para ba ko'y kumbati na? Ibabos ka maun niya. Kauban ang hat kayong babay, silang lang. Oh, di ay. Kana! Kumbati gyud. Mahimunsi ang imong pagkabatanon. Oo. Basta na ay magpaapo pa gani, tirahan na yun. Why palab yun? Bahalag kukuk, basta langgam. Oh, depende. Sige, kumbati migu. Salamat, migo kong agta. Nagkaluyan ang higanting selbahis na siya Kimit. Maukni nakita ko sa monitor. Mahal nga rin na batiday sa mga duwende. Oras na lang sa paghukom sa akta nga salbahis. Nagpaabot lamang ako sa imuang mando, kamahalan. Lipis na lang kayo ang kaumana karon niya. Nasa ato pa, wala si kung gusto karon nakikaway ni mo upang sa kasundaluang mga duwende. Tinood ka na, mahal na Rayna Batiday. Ako si Rayna Batiday sa gingarian sa mga buotang duwende. Nagmandog ka ni mo panggiitang barangan uban sa kasundaluhan aron takpon og silutan ang salbahis na akta. Siya Kimit. Karon gidayon kamahalan. Takpon sa mga duwende ang akta ug magbayad na siya sa iyang kadautan. Ora mismo. Mahal nga rin na batiday sa mga duwende. Nanggoda, Jara. Nisudas may rumi sa bahing lang-lang. Ngumurang usa. Kaya wa man ginikanan ini. Kabantay mo. Oo, bandong kabantay mi. Oo, nakakita ko. Unya. Badong, Onsay ikasulti ni mo ana ha, nang gwada? Dili siya kasaligan, ug dili ko siya angay para sa akong anak. Mao na diya. amay ba na akong ipamukos gihapon ni mo siya nako, nay? Ipamugos gyud ka klaro na anang iyang gibuhat. Sila ra kong duhas lang langkot. Magunsa man din na sila diha sa son. Sige. Tara mo. Atong liputon sa luyo. Dali! Unsay imong plano panggiitan nga barangan nga duwende? Backup na lang unyang mga sundahong duwende. Mahal nga ray na Batiday. Kay nagkaluyan naman siya. Sa imong tanaw, magamit pa ba niya ang iyang gaong batok ni mo? Mura dili na. On mao, bawiin siya sa nabiling gaong nga tuwa karon niya. Matuman, mahal nga ray na Batiday. Nagmasakiton ako. Wa na sa buduyog ang hunis kalanggaman. Napulihan kinig mga lagong ug langaw. Wa na'y kusog ang nipis na kaayo ug nagkahinay na kong gahom. Unsa man kay angay na kong buhaton. Gibangkong na. Banggiitang barangan nga duwindi.
o mga kasundaluhang ni Windy. Ni kami. Aron sa pagdakop kanimo. Agda nga tampalasang hagimit. Miabot na gayod ang imong kinuduman. Luyan ako o dagmasakiton. Gilangaw o gilagong ng mga ni ko, mga Windy. Karon, oras na. Aron bawion ko ang naibilin ni mong gahon. Ayaw. Mamatay ko kunwa na ko'y gahom. Mauna lang kini ang nagkupot sa akong kinabuhi. Dadon ka na mo nga wa na kinabuhi kung mamatay ka. Agda nga hagimit. Hagimit na tampalasa. Ayaw kong bawiin gahom. Ayaw. Magbayad ka sa imong pagpatay. Sa kaigsunan na mong mga tuwid. O gilugan ni mo sa gahom. Aniha, higupon ko na. Nia, wala man ko'y sapot sa lawas. Lang. Wow! Magrayin ko, ha? Kamatso ni mo, uy, Romy. Lugyanan na to lang. Uy! Ni Miroy! Si Romy! Nanay mong si ni Miroy! Hala, unsa may naitabo na ako. Nganong naibalik ko sa akong pagkatiguang. Ngano kini? Liray! Ikaw sa PA si Rumi? Badong? Dasakpan na yun na mo ang imong sikreto, Noy Miroy! Laan pag yun lagi ko? Na ikaw ang batanong tiguang, Noy Miroy? Pasaylo ako ninyo. Lahi ko malang ko ni Jara. O gusto na ko nga siya ang akong pakaslan mo nga. Nagpatabang ko sa akong higalang agta. Aron himuon niyang batanon. Pero, oy. Palpak man. Ay, salamat itaw sa Ginoo kay wa ka mulampo sa imo daotang plano, Noy Miroy. Ay. Leksyon na gini sa mga babae nga mahilig kay gwapo. Nga kinalang susihon yung daan kung dili maka kinibatanong tiguang. Sama sa gibuhat ni Ining Noy Miroy. Nga gipatuotang siya ang gwapo kaayo nga batanong si Romy. Mga bata, natapos kong aso ninyo ni Simonahon na nga naguluhan. Ang batanong tigulang, dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinitanan sinuat ni Kuya Marben Caballero. Unya ang ato ang directress si Ate Martes Parbalbor. Ang atong spinner si Kuya Joel Bensim ni George Sabien Aqua ni Pare Bini Ubadak diha sa baba. Ang atong soundman si Kuya Ricky Manasgaring ang tag-iya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid nga naaluyo sa ato ang Ace Hospital diha sa may basak o may atbang San Jose. Naara na diha, sublala ninyo, narito ang laboratory ni Kuya Ricky Bagisgaring. Mas mayo nang adto mo palit ito kay barato ragi ang Bangis Sinaw dishwashing liquid. Mao ni siya gitawag Bangis sa Sinaw, Bangis sa Ugaw, Sinaw Pasupaw ang inyong mga plato. Ug ang ato ang audio editor si Kuya Ariel Bangkao ang tag-iya sa Ising Binding and Roof Installation. Kung doon na mo yung mga problema sa inyong atop, sa inyong balay, sa inyong
inyong window glasses, sa inyong door glasses, ug unsa pa na diha, tawagan na ninyo ang Iking Binding and Roof Installation. I-type lang na ninyo. Daan na sila sa YouTube o sa Facebook. Tanawa lang nyo ang Iking Binding and Roof Installation. Pareha na sa Bromwich PhD Inday Shed. I-type lang na ninyo sa Facebook. Tanawa ninyo din na Bromwich PH. Makita ninyo din Kinintanan, dalit ka na to sa Arimen Drive!